Di ba ang ma-fall pilde? Awan, nafula, tanawa. Ay, naubit daw. Kuyawa sa sad boy, uy. Ay, kumpiyansa kay ka na mga sad boy. Grabe na silang pa-inlove, uy. Sir? Sir? Ay, nga nung di kalikay. Ako ang gugma ni mura mo bigay. Bisag kung saon pa na likay. Sa imo haraman di ay giyapon mo pahuway. Sana all. Hindot lay kanta, sir. Lindot ang kanta, sama sa imong katawa o pahiyom ba? Uy! Bawal jud ma-fall, sir. Oh shit, not good. Alam, ang masila mo, sweet nila. Igang kayo. Sana masila ba? Ito ko si pagtuunin mo na buta. Ngani na lang, han. Para malingaw ang duha. Pagpustaan na ita. Pustaan na ita, kids, mauna mafunan na duha. Ah, sige. Ako nang ma-full na nila ka ng laki. Kanang lalaki. Ay, dili. Uy, feel ako ka ng babae. Ang nakaingon mo ko. Tanawa ng smile sa babae. Oh, grabe kayo kakilig. Oh, tinawag lalaki, oh. Grabe ka, di makatanaw sa baji, oh. Oh ba? Sir, nara ko diri to act as your girlfriend for today. Somehow, makaingon ta ani og we're just playing dating games. Ang rule is ang ma-fall pilde. Okay? Okay, Clyde. Kanang Clyde may mong pangalan sa dating app, no? Yes, sir. Kanang island tingali ko tawagag, sir. Tawagan lang og Marjong. Marjong? Jong na lang for short. By the way, Jong, need ni mo mag-deposit og ID. ID. Oh, kay girintahan man ko nimo, right? Sa man ni collateral. Oh shit, not good. Okay na ni? Ta? Ay, nga nung di kalikay. Ako ang gugma ni mura mo bigay. Bisag kung saon pa na likay. Sa imo haraman di ay giyapon mo pahuway. Mailanan na ako sa mafunan na duha. Atong sundan ta. Hoy! Ano? Igon dit sa. Magaling kang kupal ka. Ako ang gugma ni mura mo bigay. Bisag kung saon pa na likay. Sa imo haraman di ay giyapon mo pahuway. Sige, Jong, ano naman ito gawa? If makashoot ka, na kay one piece na ako. One shoot, one kiss. Sige ba? Hugang ipag-shot. Para sa kuha, ang isa sa kuna. Saan mo na? Mo, na bakong tagpagtaw. Ay, nga nung di kalikay. Ako ang gugma ni mura mo bigay. Bisag kung saon pa na likay. Sa imo haraman di ay giyapon mo pahuway. Bigisa na. Awa, nakulig yung babae lagi. Gano magyud ka na magsabay tong duha. Lahira gyud akong mabating na ka. Bisag kung saon pa mangyud akong likay. Ni mura man din ako mabati ang kung mga tinodanay. Suka nakita ka, wala naman ko nangita pa. Ug lain man diha nga babae nga ako ang ikapuli sa imo ha.
Ganun magsabay ta, gusto na ko nga kuwara. Tinuod ako ang gugmasay mo nga palangaw, wala na yatik pa. Ganong di man mabungan, imong katawan lamig yun sa dunggan. Ganong di man mabungan, ikaw ra gyud sulod sa akong dugan. Pahan! Gusto. Uy! Be, sokod ko na, be. Hello, Jung. May tanong ni mo? Ayaw tumali siya, ha? Trabaho ra baya to nako. Huna-huna lang nga. Thank you gift for to nako. Kay sa karong adlaw nga gipalipay ko nimo. So, I think nga ikaw ra jud ang laki nga wala ni take advantage na. Sige, palabot. Thanks sa Jung. Hapon na ra ba? Ayo, tama day. Hapon na naman day. Kanang magbulag-bulag na tingali ta. Bulag? End of contract. Labihan na tong duha. Tama din no. Dera Jung. Ay na lang ko bayri ha. Usay dili bayran, di ba? Girlfriend for rent man ka. May try na pagkuhan ng girlfriend for rent up kay wala, gusto na ko makaikya sa home past breakup ko. Kay numdum kas atong rules. Di ba ang ma-fall pildi? Usay bot pasabot nimo Clyde. Pildi na ko. Awa-awahan! Napula! Tanawa! Hala, bitaw. Hala ka. Ay, nga nung di kalikay. Pildi na ko. Kaya na-fall na ko nimo. Ako ang gugma ni mura mo bigay. Bisag kung saon pa nakuglikay. Sa imo haraman di ay giyapon mo pahuway. Clyde, di ba kay numdum ka ganiha? Anak ko nga, ang isa lang sapat na. Dili na ko pulihan ang dugay ng sulod sa akong dughan. Sa panandalian ra na akong nakauban. Pero Clyde, nakita ti ka nga na kay bubbly personality o babay ka nga full of positivity. Daghang salamat sa Clyde kay nalingaw ko rong adlaw o iman kay higugma ka. Ayaw lang pangitaa. Moabot rang lalaki para sa imo ha. Ayaw din kay gugma sa tao nga mao pa imong pagkaila. Akong but pasabot lang Clyde nga naaray tao na mo pabilin sa imo ha bisan pag magkinaunsa. Ya kanang moadto na ko ha. Kuyawa sa sad boy, uy. Ay, pensa kay ka na mga sad boy. Grabe na silang pa-in-love, uy. Muna inuon nga, lover boy. Awa, daog ko no. Kina-full ang babae. Unya, kung sa may premyo na kuan eh. Please, Kubi. Eh, dyan na, kalood ni mo. Oh, sige na ba?